Hi everybody, ako di ay si Pai Gamay og welcome back again sa tuang channel. Og karon, another confession na sad ang atuang basahon nga pwede ninyong paminawon wherever you are right now og whatever you are doing karon. Og sa mga wala pa dahil nakasubscribe sa tuang channel, palihog kog subscribe og palihog na lang pugtok-klok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og syempre sa mga gusto nga magpa-shoutout o dili bakahan na mo yung mga reactions, opinions, feelings about sa tong confession nga gibasa, palihog lang kong comment kay atuan na siya nga basahon sa sunod nato nga video pohon. Og karon ladies and boys, everybody ani ana ang confession nga from one night stand to husband. Hello, bye, og hi sa tanan. Call me Kali, not my real name. Dili tantong gwapa, pero masuroy ra. And my husband's name is Ted. Syempre, not his real name pod. Some of my relatives moingon nga may kuno sila ni Jack Roberto. So Barbie Forteza kayong datingan sa inyohang iyaan ani. By the way, we both worked before sa usa ka mall diri sa Cagayan de Oro. Pero at first, ang store nga akong giworkan layo ra sa iyahang store kay sa second floor nga suok pa jud. Then ang iyaha kay naara sa first floor, so layo riyod kaayo, di jud mi magkitaay. Pero love man ko ni Lord, gusto jud ko niyang tagag love life. Moto, nga ako ang napilian sa mong head nga ibalhin sa bagong open namo nga store sa first floor nga atbang rayod sa store pod nga gitrabahoan ni Ted. Sumao na ni. While gatindog-tindog ko dapit sa entrance, ni kalitlag panawag ang kauban nga girl ni Ted. Maingon siya nga, "Kali, nag-lunch na ka?" Mitubag ko nga wala pa. Then maingon ang girl nga, "Dungan daw mo ni Ted." Nisugot na lang pod ko kay abi pa lang snap, di arabata ingon nga guwapa kayo. Sa pagpagawas na mo, kalit lang siyang pangutana. Asa daw may mga on? Siyempre, tubag rapod kong ilaha ka Karen. So we both laugh kay kaget siya ditso nga karinderya akong pasabot. Kay in taon mga Mars, 20 pesos rayod akong budget kada kaon, pero naayod ko yung hope nga moingon siya Jollibee or McDo na lang mi mga on. Dayon iya kong librihon kay lami na yung ikaog manok atong panahona, pero wala yung taon ay. Siya naman nooy nag-una padulong sa karinderya. Well, kakaon na syempre istorya-istorya ila-ila pang musta about love life, nakabalo ko nga single day siya. Kay gibasted siya siyahang gipanguyaban nga bae, kay mas gipili ang tumboy. I feel pity kayo para siya kay makita jud nako nga nasakitan siya. After ato nga meeting, gasugod-sugod na dayon may text. Pero dili permi. Kanara sigurong bakante me kay Besh, permi OC inyong iyaan ning kamot panggatas. Pero while gitrabaho ko before ato, akong company halos tanan wala kabalo nga na ako'y anak guys. Mga duha ra ka tao kabalo. Kay before ko nag-apply ana gi-briefing ko daan sa mga nag-recommend sa ako nga dili ko magsaba nga naa na ko'y baby kay basin dili ko madawat. Moto nga namak ako. And I feel so guilty that time para sa akong anak. Dayon, one night ana nag-text siyag good eve. So, reply po dayon ko likewise. Nagsugod na dayong taas-taas sa mong text. Niabot ng time nga sige siyag as og aha ko paingon. Niabot man ang time nga moadto ko kasaan, dahil ni-open po siya nga wala pa siya kaanha daw. Ana, maong gusto siya mauban. So, nag-uban may padulog kasaan. Mga 8 p.m. nilakaw from city and 9:30 na may kaabot ko kasaan. Grabe naka-late, wala na masakyan pa pauli. Dito na dayo nag-decide ko nga mag-in, hotel or lodge na lang mi kaysa magtambay mi sa dalan nga delikado dayon pareho mi nga dili taga dito.
Abot na mo sa usa ka in. Miyana ko nga. Salog lang katad ha. Or kung di ka musugot, magbutang lantag unlan sa tunga. Dahil atong plaster kay imong ulo sa kong tiilan. Dahil ako pong ulo sa imong tiilan. Mintubag na siya, sige. After na ko narapo sa lawas, nahigda na rin ko na malog suga. Ning kamo sugog piyong sa kong mga takay kulbaan ako. Promise. Miyana ko nga. Mamalong na ko tad ha kay katulgon ako. Tubag sa tad nga, sige Kal, good night. Mingon na lang po kog night pod. After 5 minutes nga kahilom, miingon siya nga, Kal, tulog ni yun ka? Kanya na ba? Story sa ta? Ni-action ako kabalaka sa iyang istorya jud mga Marsh. Mao nga ako siyang giingnan, nga tulgo na jud ko Ted, ugma na lang. Then itapad na siya sa kuha. Ug miingon siya nga, atubang sa ko ba? Maong ni atubang na lang jud ko kay di jud ko niya undangag kuhit. Dayon nahitabo, na dayon ang di angay mahitabo. Pero guys, promise, nagdili-dili ko. Di lang jud klaro. So after 3 weeks, nag-uyab na jud ming Ted mga besh. Bisag mura na gud mig uyab kay after ato nga nahitabo, magsigi namin mig uban. Bisag asang laag na mo sa akong mga ka-workmate, uban pod siya. Okay kay endagan sa mo relasyon. Sa among hapit na mag 1 month, kay ma-feel jud na ako kung unsa ko kapalangga o kaseryoso si Ted sa ako. Sa iyan ako na-feel ang wala pa na ako na-feel sa akong ex for almost 6 years. Pero naalay time nga gaka-worried ko kay kani si Ted wala pa na ako naingnan na naanak ko yanak. Ako mga amiga si college ako ang sultian na daw na ako si Ted kay deserve niya makabalo ang dawato na ko ang konsekwensas. That's why before may mag first month ako yung siyang giingnan nga naanak ko'y anak kay dili po gusto mamakak sa iya an mintra sayo pa. Mga after sa duty, nagpasakay na ko sa iya daritso kay gusto na ko muli. Gusto na ko musulti sa personal pero di na ko kaya. Di na ko kaya makita yung reaksyon maong niuli jud ko. Pagabot sa balay, ni-text din ko sa iya nga na anak ko'y anak as in taas kaya akong explanation nga nung wala ako nagsaba sa iya daritso o okay rapod sa ako nga dili na namo padayon ang mong relasyon. Mga 3 pages akong text sa iya jud. So after 2 to 3 minutes na reply na si Ted, kulbaan pa ko pagbasa kay basin masakitan lang ko. Pero pagkabasa na ako, nakaambak ako mga besh kaysa kataas akong text si Yara kong gireplyaga. Cute imong baby? Pwede makakita? Grabe, wala ako kasabot sa kalipay sa tong gibati at the same time kay naulaw pud ko kay grabe kataas akong explanation pero kabalo naman day siya sa sugod pa lang. Pagkugmana, I asked him nga nung wala siya nagsaba nga kabalo na siya daan nga naanak ko'y baby. He just simply answered me nga, basin manggod ma-offend ka? Baong gihulat lang na ako kung kanus ka ready nga may istorya sa ako. And because of that, nisamot ko ka-believe kay Ted kay dawat ko niya og dawat po niya akong anak. Makaingon jud ko swerte ko kay og batasan lang po istoryahan buotan po gayo. Bonus lang yun yung looks. Now, we are happily married. He's a loving and a good father to our daughters and also a caring and loving husband to me. I felt so blessed. My advice to all single moms over there, salig lang ta mga sis kay ihatag rana sa Ginoo ang para jud sa tua, bisag unsa pa na nga pamaagi iyang gamiton. Kay kumpara sa ato, para jud sa ato. Trust His process. Ladies and boys, everybody one mo ka na ang confession ni Kali nga from one night stand to husband. Og dongan tang tiyanang moingon nga sana all.
karon mga dear listeners nato ay pang shoutout natin yung mga gusto nga magpa-shoutout ha. Una kay kang Joy Dilatado, shout out from Jensen. Daghang salamat kayo sa pagpaminaw sa atong mga bayugday dara sa may Jensen Lapita. And also, hi kang Winnie Ayag, ngayon siyang relate, parihara na sa pinagpalit sa malapit. Pero we need to move on kay napay mas deserve sa atong love. Mo na siya ang comment sa to ang confession nga, mahal pa rin kita pero ayoko na. An ace confession. Alright, hi kang Izeme Mitchell Dumaog. Salamat ba sa pag-shoutout, always listening here and always updated sa mga videos ninyo. Hi kang Mayet Kaniban, bye gamay, good day, kumusta bye gamay, listening from UAE. Ayay sa itong mga bye og dahil ladies and byes, everybody one nga nasa laing nasad once again, amping mo kanunay ha. Hi kang Cecil Kahokson, relate match, Clarina Villajos, pa-shoutout ba sa next video nimo from Escalante. Also pagkang Danalina absad, hirap buuin ang taong ayaw na sa'yo. Pa-shoutout na lang ko always by amping kanunay love. Diana Rose Logroño, ka-relate ko, hi to you. Kang Maria Faith Asomo, hi. Apel pod kang Gingging de la Pena, hi, ka-relate yun ko. James Jayron Garay, ramdam ko to, parang ako lang. Hi kang Misa Taho Mila, Jeans Ampere, Marlene Palermo, hi to you there, salamat sa mga pagpaminaw. Hi kang Mary Joy Gielon, hi. Also, hi pod kang Alcalde Cabando. I'm Venice daw. Thets Cooking, mahirap buhoy ng taong ayaw magpabuo. Hi kang Alcalde Cabando, hi kuya bay gamay, pa shoutout kuya from Talisay. Apel pod kang Grace Riboyes, good day bay gamay. Og hi kang NC nga taas kay ang comment on basahon kay effort ba siya comment ra ba. Tagan jud og hugot bay kay na try mo nang bang ipagpalit sa malapit, ay kalami sa feeling. Nasikitan po ko katulad dito ni Sander, but dili ex ang involved but other women. Yes, woman jud kay perti jud ko baero sa akong ex-boyfriend. Parang pinapatutuhanan niya na basta sundalo babaero. Not all pasintabi po sa ating mga magiting ang mga kasundaluhan. He chose the girl na iyahang nakaila over me. It took me hours before makaprocess ko siyang giingon. Pero in the end, I let go of him. I met him when he was devastated kay ang ex. Left him and I fixed him na waman ko kabalo na while ako siyang gifix, ako man po day iyahang gubaon. At first bitter jud ko, but now makatawa na lang ako and I realize you don't need someone to fix you. If you are hurt, just let yourself heal your broken heart. Ayaw pang itaglaing tao to do the job. Kaya at the end of time, Kaya at the end of the day, maybe the person na imong githink nga makafix nimo basin usab po na siya nga muguba nimo. If you're hurt, just feel it until you get to use it. Later on, you will realize that you are already healed. Og a very special shout out di kang Andre Elois nga nag-message siya sa kuang while naminaw daw siya sa tuwang mga confessions kay gabuhat siya sa mga modules. Daghang salamat kayo sa mga kanunay nga naminaw sa tong confessions. Munang daghang salamat jud kaayo sa kanunay ninyong pagpaminaw sa tong mga confessions diri sa atuang YouTube channel. As in daghang salamat kayo ninyong tanan. O ganito sa sunod nga higayon na lang, ako si Bay Gamay moingon. Og daghang salamat og amping mo kanunay.